Usa gyud sa mga dagkong pangandoy o paningkamot sa katawhan karon mao gyud ang paghatag og maayong kaugmaon sa ilang kinabuhi o kaha sa ilang mga mahal sa kinabuhi, samas mga anak, kana gyung paghatag og maayong kaugmaon. Nya unsa man gyud nag-una nga maayong kaugmaon nga mao'y ilang basihan? Kana gyung makapag-graduate kas imong anak og arang-arang nga kurso, no? Nya ang sunod ana nga makatrabaho gyud sila maayong trabaho nga maayog sweldo. Nga ikatulo, naa din sila'y kapuy-an, stable house and lot. Ikaupat, naay mga appliances, mga sakyanan. Kalima, naay savings nga igo-igo gyud para sa maayong kaugmaon, basig masakit o naay panginahanglan, naa dayoy magamit. Og tungod niining maong mga pangandoy, daghan ang kinabuhing nangamatay tungod ani. Mao na, flood control, gipanguhaan na, mga budget sa atong para healthcare, gipanguha na sa mga buangon. Perting kinawatay, graft and corruption, dinhi sa atong nasod, sa gawas sa nasod, siging kinawatay. Nya kung magkaligas, hala, maggubat, maggubat tungod anang ilog anang mga paras maayong kaugmaon. Nganong naingon ana man na? Sige, lingiyay mong tupad. Ing na maayo na ang imong kaugmaon? Na siguro na? Siguro na? Oo na, perting patay karon. Ang mga dagko, patyon. Ang mga gagmay, patyon. Ang mga wap mataw, samot na gyung patyon. Labi na gyud og igtan-aw nga namabdo siya, unya tan-aw niya murag wa gini maayong kaugmaon kay estudyante pa, abortion dayon. Labi na gyud ang nakapamabdos, ang kabit sad, abortion dayon. Kay wa man gini maayong kaugmaon. Namabdo sad kay ikaunom na, perting lisura, abortion dayon kay wa na tay ikapakaon ani, wa na tay ikapaeskwela. Puslan man, putla ng palupyan siyo, ligasyon dayon, ana. Sige, suksuki nag-ayudi, og di madab, imni og pills, ana. Para lang yun, way matao, kay wa na tay maayong kaugmaon. Nya, sama na, maayo na, dili? Kusga? Na, istoryahin. O dili gyud na maayo. Pero nganong gi-approve man na karon sa kalibutan? Nganong ang atong gobyerno, ang civil society, apil na gani ang simbahan usahay, pipila ka membro sa simbahan, musuporta man ana? Tungod kay wa na ta mamati sa tingog sa maayong magbalantay. Wa na ta mamati. Gipatay na nato ang tingog o ang presensya sa maayong magbalantay. Mao na gipahinumduman ni San Pedro ang mga Hudiyo, "Inyong gipatay ang kinabuhi. Inyong gipatay ang Mesiyas." Ana. Ug hangtod karon ato nang gipaningkamutan og patay, naay naningkamot sa pagsangyaw ana. Ambot ka dinhi sa atong pundo karon, wa ba kay naningkamot pagpatay sa Mesiyas? Nilingay mong tupad. Ing na okay ra kag manganak og 20 ka buok. Ingna ka no, ing na okay ra kag manganak og 20 ka buok. Oh, tanawa, mulingo, uy, simbak ko eh. Ako, na ako'y gikasal, na ako moingon gani mong no, hunong dayong kasal ha. Kana bang inigkuan ba, question question. Nya na, ikatulong question ana, moingon man dayon na. So to? Limot. Ang una ng pangutana, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton? Ana, aron pagbugko sa imong kaugalingon, dihas paghigugmag palagad sa imong bana, sa imong asawa niya. "Oo, padre," may tubag na. Isunod, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron magpuyog maayong Kristohanon? O padre, nya ako man din ang paluapan. Okay ra ninyo og 12 ka buok anak? Dili, padre, nako awa na, honong na. Honong nang kuan kay basta moingon naging dili, honong na. Oh, dili padre, okay dai padre, okay na ko. Ah, mga animal mo. Wagi klaro ba? Wagi klaro. Ang Dios may magbuot, dili kita. Mao bitang magsigitag ampo, matuman ang imong pagbuot kay siya man ang good shepherd, dili kita. Siya ang nahibaw asa ta niya pakanon. Matud pa niya, kung musod mo agi nako ug magsunod mo nako, dad-on ta mo sa maayong sibsibanan. Dili kita mo ay magdag pagkaon sa atong mga anak. Aw, inyo di ay wa koy labot. Oo, sa kamo anak sa munako. Ang Ginoo, dili kita. Hilas gud nato. Kita'y mga ambisyon nga mopakaon, na kung dili na niron muuwan hangtod sa Disyembre, hurot-hurot naman ni kamatay ning atong mga tanom. Hurot-hurot naman sa ning atong tubig. Labi na gyud og paaboton sa Ginoo og mga 3 ka tuig wa gyud uwan. Wa man tay mahimo. Nya hilas kay ta kitay mo pakaon. Wa istoryahe. Kuwaon lang nas Ginoong hangin, bisag mga 3 lang ka oras, bisan pagdaghan kag pagkaon, patay gyapon ang imong anak. Apil pa ka, mawa ning hangin, 3 ka oras lang. Ambot, 3 ka minuto, kaya ba ka? Kaya? 3 ka minuto, mawa ang hangin? Hoy, tubag. Oh, nya, ambisyoso kay ta. Ang kaugmaon sa kong anak pa dir. Ana, inaanhan ako pa dir, maminaw man jud ko sa imong humili. Pero usahay pa dir no, makapangutana sa ko ng imong giingon nga okay ra ninyo moabot inyong anak og 25 ka buok. Pasti lang sa padir no, kadagan unsang pagpakaon anak padir. Mosugot sa ding Ginoo padir nga mga matay ang anak kay kanang wa nay kaon. Naku, ambot lang. Pangutan lang Ginoo ngano ako may imong pangutanon nga mo koy anak. O pa man sa to mga anak ang madre. Kay wa man sad nako hilabti. Kay wa man sa kusuguas Ginoo. Dugay na kay kung kapaabot nga suguon lang gyud ako. Kanus man sad manugo ning Ginoo. Naa lang gyud unta ay basta gyud. Di jud ko moingong no. Mao na mag-agad tas Ginoo mga igsoon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Pero kanang imong tupad mo'y magbantay nimo, daghan king kuwang. Daghan king kuwang. Labaw na gina kanang imong silingan mo'y magbantay nimo, so daghan ang kuwang. Day nag-ingon, ang imong buhok ba may gyud kay na iriban ako ang nasa imong buhok, kanang imong kilay may kay nang larutan diri ako ang nasa imong kilay, kanang imong naong nosnosi na, tanginag ka ng mga makeup, kuwang na sang imong naong, gasto kaayo kung kana imong paminawon. Pero ang Ginoo mo'y mobantay, moingon din ang Ginoo, may na lang na naa kay buhok, libre baya na. Kanang imong kilay libre baya na, kanang color sa imong naong libre na, healthy pa gyud. Ana na. Mada. Kanang imong ilong ingon ana nagporma, okay ra gyud kay na. Kay ang ginhawa ana hangin sakto kayo. Mora man ay purpose sa ilong, di man ni ang ilong para dinuggabay. Kay dinunggabay alkan simpya nga. Pero di man ni dinunggabay, hinangusay man eh. Hinangusay man. Basta musud lang hangin diha, libre na na, okay na na. Kanang naong nimo, di man ni pa panindutay skorte. Unsa man, importante na purma imong naong. Sa may gusto nimo kanang deform. Nangahiwi dire. Ana, gusto ka ana. Daghan ra ba kay mga gwapa akong nailhan, pagkabangga, bunal ang naong, perting daghana nangaguba dire. Karon wala nangakyukot ng naong. Bangga man. Mga buak ang naong. Oh, pag tahi na ng mga uwat-uwat, gusto ka na. Hoy. Oh, di man di ka gusto. Muna dawatan ang naong nimo ay pagsigreklamo diya. Magbalantay kanako ang Ginoo. Pasabot kun ang kamatuoran, because God is truth. Kun ang kamatuoran mao nay atong puy-an, Maunay atong guiding principle, maunay maggiya nato unsay buhaton, wala nay magmakulang pa kanimo. Pero mamakak na kag sugod sama ning ato mga congressmen, kani mga senador, naas executive og naas ato mga department sa DPWH ug uban pa, mga bakakon kaayo, kawatan pa gyud ang uban, maratol gyud ka. Pero ay lang sa mo kabalaka diha akong gi-mention kay hasta sad ko mamakak sad ko usahay. Maglumba tag balik sa kamatuoran. Sige, lingian sa imong tupad. Ingna mopalit ka raffle ticket. Ingna ba? Ingna mopalit ka og raffle ticket. Ah, maingon gani na siya, "Wa gyud ko'y kwarta," na makak na. Makak na. Igabot anas gawas, mamalit na nga to Jollibee. Oh, bakakon kay na. Mao na nga maratol gid na siya. Mas maayo pag mutug-an kas tinuod nga naa jud kay 200 pesos nya ihurot na nimo rog palit diha og ticket, nya maglakaw na lang ka ngadto sa inyo, wa na kay ikapliti, unya dayon moinom na lang kag tubig imong panihapon. Kana inig kaugma, lagsik ay kaglawas, detox pa, cleansing pa. Oh. Pero mukaon kag Jollibee, pun-a na sana nimong imong mga kolesterol diha, kanang imong mga toxic tungod anang daghan kayong mga imong gisige nagkaon, sobra na kay gikinahanglan sa imong lawas, naway siguro ikasunod tuig giatake na ka. Makamahay gyud ka. Nya inig human pa gyud, mamatay pa gyud ka, nig abot sa langit, moingon ang Ginoo, "Oy, wa man ka ni palit og raffle ticket." "Asa man ko, Lord?" "Ah, impierno." Ana. Pero kung mapalit ka sige raffle ticket, paggawas nimo diha, naligsan ka kay na highball nga sakyanan, nya matay din kay kaugma, igbabot mo sa langit, pagtan-aw napo kabuk ticket imong gipalit, asos, ditso ka didto ay langit. Adto na ka maghuwat itong Padriciano. Ana, nya mahingon di ka, "Lord, matay man ko, nya nagpalit ra ba kog ticket Padriciano? Unsa man as Padriciano, langit na na siya." "Oh, mura mag-impiernohonon kay ni." Siya ngano man, siya mura man siya maglagot basta way mo palit. Ah, karon din na ko maglagot. Ako maglagot eh. Inyo nang tulubagos, Ginoo. Gihatag ra nis Ginoo nako isip misyon sa pagsangyaw. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pedro igo ragyong nagsangyaw. Ingon din siya, "Luwasa ang inyong kaugalingon, mga igsoon." Ana siya, luwasa. Ayaw mo pag unya-unya, ha? Ayaw mo pag unya-unya. Ang Ginoo mo'y nagbantay nato, kita sad unta mahimo sa tang good shepherd ngadto sa atong katilingban. Salamat kaayo sa namalit og ticket, mao na ni Roy atong update as of yesterday. Ang atong halin sa tickets niabot nag 5,059 ka tickets. Ah, pakpakan na to. Salamat kayo. Pero jutay pa kay ni kay nangandoy tag mga 200,000 ka tickets. Layo pa nga pay 195,000 ka tickets nga igbabaligya. Unya ang ato sang one stop challenge nga tag 20,000, niabot nag 27 ka challenges ang atong nadawat, nya unom na narimit, 21 ang wap marimit. Ah, pakpak yapon. Praise the Lord. Nya ang ato sad nga kani ganing katong mga balay nga atong tukuronon nga 80 man to ka balay, nya karon nakahuman na tag 26, naa na tay additional 3 na sad ato kunon suwayag tan-aw kuno be 24 nga balay. Mao nay balay nila nga na paphas baha, nya after mao na na ilang balay. Nya ang sunod, ika 25, mao sa na ilang kanhi balay, nya after mao na na ilang balay karon. Nya ang ika 26, mao na lugar nga nabanlasa sa iyang balay, nya after mao na na balay nila. So atong pakpakan ang malit og balay ng himong balay. Kini, mga igsoon, usa nis mga timailhan nga nagsunod ta sa atong Good Shepherd. Ngano man, dad-on ta niya sa pagpangalagad. Yes, ginagmay ra na atong palit-palit og slot, palit-palit og raffle ticket. Wa gyud siguro mudaog ta. Di na lang sa ta ana mangandoy, pero kada nato hatag ni ana sa kinasingkasing sa ngalan sa atong Good Shepherd. Tagaan din ta niya og grasya ug kita sad naghatag og grasya ngadto sa uban. Hinaot unta ato ning ibutang sa atong hunahuna. Di na lang ta magsigig yaw-yaw anang ato dihang mga kawatan o mga bakakon nga mga leaders. Di na lang na nato sila pilion igsunod. Pero kita karon nga nia dinhi, kinahanglan magsunod sa panigingnan sa atong Good Shepherd. Kamong mga ginikanan, unsa may buhaton ninyo para ang inyong mga anak inyo yung mapabantayan sa Ginoo? Pagampo mo kanunay, pagrosaryo mo kanunay kada adlaw, pag nga ang TV, pag nga ang cellphone, pag nga ang computer, 30 minutes lang. Rosaryo, kada adlaw yun. Kamo, dungan mo. Sus, nindota ana. Dako kay na nga investment para sa kaugmaon sa inyong pamilya. Labi na gyud mo mga ginikanan. Hagui na. Ikaduha, hagui ninyo ang pagsimba matag Domingo. Dad-an ang inyong mga anak. Dad-a gyud. Ug di mo kuyog, guruya. Guruya. Ug di mo nunot, alsaha. Kanang imong banang hubog, alsaha. Dad-a dire. Diri lang na pakatulgag padayon. Patay, patay din. Bitaw. Simba gyud. Nya ang ikatulo nga inyong buhaton para maayo gyud ang kaugmaon ana, tudloi gina sa paglikay sa mga sala. Kanang seven capital sins, hinumdumi gina ninyo kanunay: paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Kamo na lay pangita ana sa Google unsay meaning ana nya, unsaon paglikay. Likay gyud kay ang sala mao nay kontra sa Good Shepherd. Nagpakamatay ang atong Good Shepherd para mawagtang ng sala. Nya atong gakson, atong bawnon-bawnon, labi na gid ng lust. Daghan kay gapuyo-puyo dinhi sa atong atong parokya og sa uban pang mga parokya, siging puyo-puyo, siging tinukhangay. Kasagaran sa akong gipangkasal, pulos na gyud nagpuyo-puyo. Pagkaluoy, nganong moagi man gyud mo pagpuyo-puyo, una magpakasal? Pakasal usa, una tipon. Nganong manganak man gyud usa, nganong mamabdos man gyud usa, nganong mag-premarital sex man gyud usa, una magpakasal? Di lang gyud mo kahuwat nga makasal lang gyud unta, una pa nang buhata? No. Masuko mo na ako, manindog ta. Nindog lang ta.